Sa atong unang pagbasa mga igsuon, pakita dinhi nga ang balaod sa Ginoo nga gisulat ni Moises hilabihan ka balaan para sa mga Hudiyo. Inigbukhad pa lang sa basahon, kay ilang basahon sa una di maningon ani, linukot man to, ang dagko mo tong basahon, inigbukad pa lang sa linukot, mamarog dayang mga tao. Muna ang atong gospel, mamarog sad ta inigbasas gospel. Nya human, gipasabot nila ang balaod. Mga pari, daghang ito ni konselebrate ni Esdras, mga daghang pari gipanghinganlan. Nya ilang gipasabot. Pagkasabot na, nakadungog ang mga tao, matod pa sa unang pagbasa, nang hilak sila pagkasabot nila sa balaod. Kamo nakasuway mo nga mihilak mo kay nakabati mo sa ebanghelyo. Tingali mo hilak mo kay wa na mo'y atop, wa na mo'y balay, nabungkag sa bagyo, orang imo tingaling anak himatyon, imong mama masakiton or imo bakang bana, mo na atong hilakan. Pero minus kay ta nga mohilak tungod kay nakaamgo ta nga daghan kay tagkalapasan sa balaod sa Ginoo. Kana bang inikabati ni mo sa ebanghelyo or sa basas pagbasa, makaamgo din kadaghana din akong sayop, no? Nya mo to din imong luha sa kadaghan sa imong sayop, nakasuway na mo ana. Oy, kasagaran na to, magsige lagi ngon, di na mahimoy sa una, pero karon. Nanglitan, makabati mo sa pulong sa Ginoo nga moingon nga ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Alaot kamong nahigugmas kwarta kay maugid nay babag sa pagsud sa langit. Muhilak mo aning pulunga, makabati mo. Or moingon mo, adi sad mahimo. Oy, ato ko nang ipaning kamutan nga sa kwarta ko na. No. Adi mo, muhilak. Gikano. Lingi ako na imong tupad pangutan ing na ganahan kang musunod sa pulong sa Ginoo. Oy, kasagaran nato, musupak yun, musupak. Dini sa atong tubag sa Salmo, gipahinumduman ta nga nag-ingon. Unsa to'y tubag na to? Ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Mao di ay ang mga tao sa una muhilak tungod kay nasayod sila nga kung musupak tas pulong sa Ginoo, wa natay espiritu. Pasabot, wa natay gahom. Kaya ang espiritu man mo itagiyas tanang gahom. Nya wa na sa tay kinabuhi, mamatay ta. Muna karon wa natay gahom nga isakbang aning COVID. Magsigi na lang siya kusab-usab, ma-Omicron na sad, ba-Delta na sad. Sige lang yapon tang tap-tap, wa natay gahom. Nya hapit na sa tawa na kinabuhi, mga tiwasuno na kay tagnaong. Nga naman, kay sige gitag supak sa pulong sa Ginoo. Kinsa dinhi ang di gyud mo supak sa pulong sa Ginoo, kanang wa gyud pulong sa Ginoo nga iyang gisupak. Taasa ka bang? Wa gidi mo paubos na lang sagom. Kay mura mag-uwaw sa paminahon, kita'y taas-taas kamot. Aw-abot, wako kahangad sa choir, na baka na iniisa diha? Wag yapon? Oy. Kaning akong loyo, ni isa ni sila din Wag yapon? Mauna, unya kay espiritu man og kinabuhi, wa natay gahom. Nganong si Kristo ba? Purti man kagamhanan. Ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw, ang mga bungol makadungog, ang amang makasulti, hasta ganing patay iya mang buhion, ang mga yawa iya mang papahawaon. Nganong gamhanan kay siya? Nganong si San Vicente Ferrer perti ka milagroso, hasta ganis Bishop Chupilo Kamomot nga wap agani madeklarar nga santo, daghan na kay gahom gipakita. Ang mahal nga Birhen Maria, purting daghana sa gahom ipakita, mga milagro, uban pa. Nganong ingon ana na sila? Tanawa ra gud si Hesus diri sa atong ebanghelyo, pag human ginyag basa sa basahon sa pulong sa Ginoo, niingon dayon siya,
Sa tiyang gisulti diri. Ingon siya, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Kinsay nagbasa? Wa mo maminaw sa Ebanghelyo. Kinsay nagbasa? Si Jesus. Kinsay niingon nga natuman kini karong adlawa sigon sa inyong nadungog nga gibasa. Pasabot kanang mubasa diri sa pulong sa Ginoo, mutuman sa nas pulong. Nya kumusta man tong nagbasa diri? Apil na rin di adiri. Apil na sa ning di adiri. Apil na sa nang naminaw diha nga nag-ingon daygon ikaw o Kristo. Mutuman mo sa pulong sa Ginoo. Ha? Kinsay mutuman ta sa gawot. Unsa din yung gisimba din nila? Unsa? Sige. Ato na lang ning tagaag. Kuan, example. Sa ikaduhang pagbasa, niya example din sa pulong sa Ginoo. Ang balaod des Ginoo nag-ingon, nga kitang tanan, membro sa usa ka lawas ni Kristo, nga dunay daghang mga bahin. Unya, ang matag membro kuno, ang matag bahin, wa magka kaning bahin-bahin, wa magkabuwag-buwag. Kung dili, nagka-dugtong-dugtong, nagkahiusa. Unya, kung unsa kuno'y bation sa usa ka bahin, bation sad sa tanan. Kung masakitan ang usa ka bahin, masakitan ang tanan. Nya, kung malipay ang usa ka bahin, malipay kuno tanan. Sige kuno, lingian na imong tupad. Pangutana ba, nibati ka nga kabahin ko sa imong lawas? Nibati ka nga kabahin ko sa imong lawas? Kay usahay ra ba no? Murag wa ragid nato. Kita tas atong silingan, wa nay atop. Murag lagwa nato. Maniho dia, nihos ko ako diri. Kana bang itawag na akong manhid ba? Nya atong gisugdan, kung mao na atong batasan, atong gibahin-bahin. Kamong mga asawa, mubati ba mo sa gibati sa inyong bana? Kanang inikablit niya imong iwakli, nibati mo anak? Kana bang mo parayg-parayg ang imong bana nga 80 na hapit niya, moingon dayon ka, kahilas ba ni mo? Saan ka diyan? Mura makang tiguang. Nibati kasi ang gibati nga nagparayg-parayg na nimo. Ang mga madre, nibati ba sa kasgibati, pare, no? Kamo sang mga bana, nibati sad mo sa gibati sa inyong asawa. Nga kung magsigi mong tanawa ng inyong silingan nga mubo kay short, unsa kay gibati sa inyong asawa? Labi na gyud mag-text-text na mo nila. Labi na gyud makikita mo nila. Unsa kay gibati sa asawa? Kana. Lipay? Tanawa ha? Ang atong lawas ba, tanawa? Kanang tumoy sa imong kumingking sa tiil, sa imong paminaw, mupakialam kang imong ang imong hunahuna dili, ang imong ulo ba? Mupakialam dili. Igulis inyo, sulay og tuslok og dagom ang tumoy sa imong kumingking. Unsay bation sa imong ulo? Sakitan. Kalayo ra niya? Sakitan. Unya, ug imong yung pugson og anas dagom, ang imong mata muluha. Sa ato pang imong mata gisakitan sad. Ang imong baba gisakitan sad ang baba, di ba? Kamoron na maligya magitag slat. Ni bati mo. Ni apil mo. Ako lipay kay kustanan kay maligya tag slot katong DMC, Divine Mercy and Charity, para ipalit nato sa mga atop. Nag-request nato dinhi mga 690 ka mga pamilya. Nawa na sila'y atop. Ning abot og duol-duol 5,000 ka pligo nga sin, lain-lain ang sizes, naay size 8, naay Gs 12. Wa na lang sa kunipalit atong 14, naama sa ni request og 14
napo kabuk nako taasa sa na ilang balay, pasabot dako na ilang balay. Murag uwaw sa datong tagaan. Ilas-ilas sa mong pangayo. Na asay uban mo request sa dog 12 ang gitason unya 32 ka pligo. Naku napulay ibutang ana. So na kay 32 ato pa inigladlad ato dako-dako ginang balaya. 12 gud ana. Isagdain na sila dangatan la dia. Ang maximum lang napo. So makahatag ta og mga 690. Ang atong magasto ani dool-dool 1.8 million. Diin man ni kisa may nang hatag ani kamo sila hangtod dito gawas nasod ng hatag ani nibati sila nga kadtong tua sa antugop nga nawad-an og atop mibati ang taga Canada ang taga Australia nga kabahin siya sa akong kinabuhi. Di ba? Kanindot ana. Awa mo nindote pakpakan nato ang mga nibati naatay natigom nga kwarta nga mga 1.8 million kapin. Kanindot ana para sa DMC mo na ato na nang i-close. Nya ang lawas bisag i-close nimo ang panginahanglan sa usa naa man say panginahanglan ang laing bahin. O ato na sang gi-open ang bag-ong slot. Kadtong atong Heavenly Joy tag 300 per slot. Open pa na karon kutob karong Sabado inigpista nato. Unsa man ning Heavenly Joy mao ni ang atong gamitan sa mga decorations dinhi kada semana. Mo average og 20,000 ang ato dinhi kada semana dekorasyon. Pero karon kay kada adlaw hapit man ta magkatulos usak semana dako-dako ni. Nya ato sa nang gamiton sa atong monthly feeding ngadto sa prisuhan diha sa Liloan Municipal Jail. Karong Martes mo'y ato ditong schedule nga mumisa ko nya mohatag tag pagkaon. Mag-average sa na siya og 40,000 atong magasto ana dito. Ana, tibok tuig sana. O ka Heavenly Joy tag 300. Pila na may atong halin. Nagmaligya ta og Heavenly Joy nga 5,000 ka slots. Ang ato rong nahalin 1,255 slots na. O pakpak yapon ta ani. Naay akong na-touch po ko. Tuwa na siya US mantingay na siya. Tuwas gawas ini siya pader. Murag makakwarta-kwarta kuno unya pa mas Oktubre. Pwede ako lay mo angkon anang Oktubre nga imong feeding sa prisuhan. Pila ganito'y budget? Akong gingnan 40,000. Wa man ni takes og balik. Nako. Pero Oktubre pa man sad basig ako na lang to gi-consider nga ganaganing part na kay siya angkos Oktubre. Pero wa ni takes og balik pagin ako 40,000. Awa basi sa gwapasan to madawat nako ang iyang takes ba. Ana. Nindot na nga bisag layo pa ga budget na siya daan. Kay para sa mga pinirisong mga way-ayo, mga tao nga atong gitawag diyang mga way-ayo, adi aprisuhan ganahan mo higugma ng mga piniriso. Di pero nganong nibati man ang tuas gawas nasod para nila maunay ekspresyon sa lawas ni Kristo. Bisag layo kay ta mubati ta. Nya kay naa man sad ta dinhi atong kuan karon, atong kaning sana pista ni Santo Niño karong Sabado. Mugasto man sad ta anig mga 500 to 600,000 aning pistaha. Ganahan mo mamista. O kana naa sa tay slot ana. Unsa may atong slot ana para karong Sabado. Gitawag nako ni og halad ang gugma kang ninyo. Ang abbreviation hagkan. Halad ang gugma kang ninyo. Tag 500 per slot. Adi mo ganahan? Halad ang gugma kang ninyo. Ana. Or si Kristo ani musulti, halad ang akong gugma kaninyo. Ana, hagkan. Mo ni gisulting Santo Niño. Kita sad hatag sad ta. Nya
Ako maning gi-announce sa tong usang adlaw gahapon na may sa nipalit ang atong gibaligya 1,000 ka slots tag 500 nanatay halin nga 359 slots. Maghinay-hinay mo, di gyud mo mahagkan ni Santo Niño. Pila naman lay kuwang na apay 641 slots aron mahagkan mong Santo Niño. Di ba? Hagkan. Gakaning parian, sagunsa na lang panghingaan na iyang slot. Sige, di man mo ganahan ng mga bagong slot. Ibalik na lang nato ang karaan na ikatulong slot. Karong Abril 4, himuo na gyud finally ang atong kaning consecration sa Kapilinya di Fatima, ang ikaupat nga replika sa tibuok kalibutan nga niya gibutang sa Cebu sa San Remigio. 98% na ang accomplishment sa atong kapilya. Nakagasto na tag mga 30.5 million. So gamay na lang kay kuwang 35 million may atong budget ana. Hapit na mahuman. So karong Abril 4 mao na gid ang schedule sa iyang kaning kuan blessing. Nya giatol pod hangi usad si Bishop Palma pinaagi sa 500 YOC kay culmination man ika Abril 27, himuon na lang sad na nga dakong event aron ma-part sa 500 YOC nga celebration. So giatol na lang sad anang maong Abril 4 ang Marian Jubilee. Nya mangimbitar ta og mga Marian sakop sa WAF og ubang mga movements and organizations nga Marian, mangimbitar ta gikan didto sa gawas nasod sa Fatima sa Portugal nga mga obispo mga pari moanhi dinhi, gikan sa Asian countries nga mga Marian na sa MRI diri o gikan sa atong national nga mga lugar dinhi sa atong Pilipinas. Dako-dako ng event niya magkinahanglan tag mga 10 million. Kay nag-constructed tong mga CR, ato pang gipanindot ang daan, mamutang tag mga suga, ang sound system, kinahanglang internationally kanaganing align, ang atong mga network, kay i-live mo na siya throughout the world. So dako kay na nga event. Stipend sa pari. Dako. Kaon sa pari. So dako, mga 10 million. Nya kita gyapon mo igisandigan, hinumdo mo nga natukod ni natong maong kapilinya, ang kwarta ani nakuha natigom ra nato og duha ka buwan, August 8, 2021 to October 8, 2021, nakuha nato ang 31 million. Katong Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000. Karon ang atong gikinahanglan 10,000 ka slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance. Ato na lang gining lahuson. So kamong tanan nga nakapalit adtong pagtukod sa kapilinya, pamalit sad mo karon sa consecration sa kapilinya. Di ba? Nindot ka paminaw, no? Aron maapil mo sa pag-consecrate, dili lang sa pag-erect, hasta sa pag-consecrate. Apil sad mo. No, sige, pamayad na mo. Gikan karon hangtod ra ni sa kanaganing February. Unsa man taron? January. Kutob ra ni sa February 28. Kay ini ka March kinahanglan kuno matud hangyo si Monsignor Ruben may untag matigom sad nato na ang kwarta Father Sian ang 10 million kay para di na ta kulba-kulbaan kung naabot ay ikagasto inigabot na sa panahon. Ganahan sad sila ng advance kuno. Panghatag lang mo kamong nakapalit atong kapilinya ato na ning lahuson nya kay i-live man mga pilta ni ining Marian Jubilee na overnight activity ni ini nindot kay ni nga event very memorable niya hibaw jud ko nga mopabaha sad ang mahal nga Birhen Maria ni ini og grasya kay nindot ko kay ni ani ay dako nga
kaning sentro sa debosyon sa mahal nga birhen, labi na gid sa birhen sa Fatima nga mao ang atong kapilinya di Fatima sa San Remigio. Ako ning gisgutan kay ang Fatima tuas Portugal sikat kaayo ning reach out sila sa other countries nga active sa kayo. Pila man kabuok nato nga dili makaadto sa Fatima. Daghan kay tanan. Ako utros ako duwa ko di ko kaadto kay wa in taon ko'y kwarta. Gawas og naay mo libre. Samot na ng taga dito San Remigio, taga Takop, taga Lambusan, ug uban pa nga sige lang taong daro dito. Unsa ang pag-adto sa Fatima? Pero karon tungod ana ang naong dito Fatima gyud ang chapel, mao gyud ang chapel dito hastang color, hastang mga gipamuta nga mga porma ug magdapag yung mga relics straight from Fatima dadon diri kay haron gyud ang original relics didto dadon din sa ato. Pagkanindot anang nga event, ato nang tabangan ha. Duko-duko na malamo diha. Katapusan, iniguli sa inyo na amoy assignment. Unsa man? Sultihi lang ang kauban ninyo sa balay. Ang inyong kauban sa balay ba? Sultihi sila. Nga ingna sila. Unsay imong bation, ako sang bation, sugod karon. Practice ikaw na imong tupad. Unsay imong bation, ako sad nang bation. Sige na, practice. Kay haron, inigsulti nimo anis imong anak nga babae, nga 13 anyos, muingon dayon siya, ma, gusto na ko manguyab. Ang sa may isulti? Sure. Ingon dayon tong imong anak nga laki, ma, gipulaan na jud ko aning module, pwede mo undang? Ang sa may isulti? Of course. Ingon sa tong imong bana, day, naibog jud ko silingan, pwede akong panguyaban? Ang sa may isulti? Ingna dayon siya, bisan sakit nako, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nindota no? Mingon sa dang imong asawa, dong, mura ganahan ko mo puyo dito sa kumbinto kuyog ni Father. Pwede ra nimo? Unsa man sa isulti nimo nga bana? Kung mauna, magli-minister lang sa ko. Ato na ka kuyog mo. Puyo mo sa kumbinto kamong duha. Ayaw tong imong asawa papuya kay patay pare ana. Ang atong himo nga main nga tema nining atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya mao ang tema sa 500 years na gifted to give. Nya karong adlaw murag kinibang usas ato yung maayong ihatag sa atong isig katao kanig yung gugma. Nya kining gugma gipakita ni Hari David. Si Saul nagsigig paningkamot si Hari Saul naningkamot pag-ayo nga mapatay niya si David. Pero sa dihang si Saul napatay sa iyang mga kaaway panahon sa gubat, si David purting hilak na pagid siya kanta nga gibuhat or balak ba ni nga naa siya mga pangutana nganong napukan man ang mga bayani sa Ginoo, nganong nangamatay man sila didto sa kabungturan, nga unta kung magkatipon ni silang duha, mas tulin pa kunong mulupad sa agila, mas kusgan pa sa leon. Murabag si David ba nakapangutana sa Ginoo, nganong gipatay man nimo Lord ang imong pinili? Pero kita og wa gid tay gugma, nya labi na kanang tawhana gasigig paningkamot paglutos nato, inig kamatay unsa itong isulti? Mirisi, gikabaan na, gigabaan. Mauna nay gaba niya nako sa iyang pagsigig among-among nako. Mao nay mga taong way gugma. Dahil kamo kuno be mga asawa, gibiyaan mo sa inyong bana kay nangabit, nya nakubid silang duha. Nya namatay pag yun sa imong isultis Ginoo. Salamat.
Mga yawanon mong dagko. Salamat Lord, wag nagibugat akong kasing-kasing. Di oy sama ni David, hilaksan mo gisian ang inyong sinina sa pagpuasa, sa pagbangutan. Lord, nganong gipatay manimo silang duha nga nagkahiusa manunta to. Sagdi lang unta tong ako'y mamatay basta sila malipayon. Ana, di ba? Nya. Okay na ninyo. Og mo na imong isulti nganlan jud kag buang. Mo na si Jesus tungod sa iyang dakong gugma nato, matud pa sa ebanghelyo ang mga tao naghingana niyag buang. Tarong bago ng tawhana nga higugmaon ang iyang kaaway, tarong na o buang? Tarong gud taon. Sa atong tawhanon nga kinaiya, tarong ng taong mahigugma siyang kaaway, kabisag ingnon nga ayaw lagi adto sa Jerusalem kay nagplano silang patyon ka, muadto hinuon, buang man di ka, di ba? Amo man isulti. Ayaw pagduwa diha sa karsada kay mabanggaan ka diha, maligsan ka diha, adto gyud magduwa unsay mo ingan sa imong anak. Buang makakasabot, di ba? Mao nang na si Kristo ginganlag buang. Pero maunay gugmang makabuang. Ang Ginoo nagpakabuang tungod sa iyang dakong gugma nato. Maunang nahimo siyang bato balani sa gugma. Kita sa dunta magpakabuang sa dunta ta sa atong paghigugma sa Ginoo. Gusto mong mabuang sa gugma ni Santo Niño? Gusto mo dili? Na ako'y slot nga makabuang. Human naman ang atong Divine Mercy and Charity na sobraan kita atong 100 kapin ka slots, no? Wana, secure na to, 1.8 million kapin na to. Nya ang atong gasto karon ning abot pa o ang atong gi-order nga scene, kuan man to, gauge 24, nya ang gitas-on na ay size, ang gidaghan gyud ang 8 Gs og 12 tag 1,000 na kapin nya 310 ra ang ka sheets ang 6 ang iya 6 feet ang gitas-on na timingan sad nga wa gi stock, so na order nato ang katong 8, 10 o 12 ana wala ta mo order sa 14 kay over na sa 14 niya sila nalay palit dakuha ka ng balaya no 14 god kadto na lang 6 niya nakagasto naman tag almost 1.6 niya 1.8 man ay mga 200,000 kapin igo-igo na to nga ipalit atong kuan katong 310 kapligo nga size wa palay stock na secure na to kapag hatag na tagsin basig sugod Lunes or Martes makasugod na tagpanghatag labing dugay Miyerkules. Ang naproblemahan ron ako ang atong Heavenly Joy o ang atong pista kay kwenta-kwenta na mo abot man gining mga 500,000 kapin ato magastos pista, pero ang atong Heavenly Joy kuha na ta kana ganing nakakuha na ta og ganing 1,092 ka slots. Pakpak ta. Pwede man i-prolong ni hangtod inigpista sa 29. Nya atong partneran og bag-ong slot. Unsa may ngaan sa slot nga bag-o? Ibaw mo kunsa? Wag mo kay bawa ko may gahimo ani mo na ipahibaw na ko nyo. Makabuang ni siya kay bunga ginisgugma. Kung maghigugma ay ang tao ba kanang lakig babae, unsa gay pinaka-ekspresyon sa ilang gugma nindot kay tanawon? Kanang inig humas kasal ba? Ato day na silang pahimuon ana. Unsa na? Kiss. Kanang imong hagkan ba? Hagkan. No. Kahawak lang mong suway. Ako kasuway sa kuan na zona. Nindot sa kay balik-balikon. Nindot bitaw kay balik-balikon di ka mapulan oy. Og nahigugma ka, magpunay kag hawak, mo bitan na kanang
image sa santo, imo na hagkan, santo ninyo atong hagkan. Asa man mo, manghawok ni ron sa santo. Ana, asa man mo ron, manghawok. Ana, og naghigugma ay ang madre o ang pare. Awasan mi hinagkanay noon. Tinan-away ra. Unya, unsa man na siya? Hagkan ang atong slot karon. Tag 500 kutob ni sa Sabado. Gikan karon sumad Sabado. Igpista na to. Hagkan. Tag 500. Unsa may meaning sa hagkan? Halad ang gugma kang santo ninyo. Ano sa to? Sakto ba to? Halad, hagkan, halad ang gugma kang ninyo. Halad ang gugma kang ninyo. Ana day, what ito'y santo? Ay, lanong taging santo. Okay naman na? Okay mo? Hagkan, 500. Sige. Niya kay ang atong nadawat nga mga donations, kaya ningon man ko atong nga donations, sa ato ni i-convert into hagkan. Naman tayo nadawat nga 51,811.12 nga donation para sa atong pista. I-convert tani sa tag 500 na anatay 103 ka kaning slots. Nya 1,000 ka slots ning atong hagkan, kay 500 man ka 500,000 may atong budget sa pista more or less. Atong ibaligya ni 103, so ang ato na lang available 897 slots. Gikan karon hangtod 29. Kapalit pa mo ana hagkan. Abot yo dito ingnang sekretary, day pwede hagkan. Moingon sa atong sekretary, sure. Pila man. Kanapo lang. Hagki ang sekretary, kanapo. Hagkan, di bitay. Kanang, mo lagi na, hagkan. Kana, makabuang gina. Nabitay ni sulti nako. Nabibiya ni mo pader. Mura jud kag buang. Nako nga naman. Ingan din siya nga. Ang imo bang isigig advertise? Kana ra yung slot. Nako niya. Kanang slot nga akong sigig advertise diha panahon sa akong misa. Way daghang nangalipay ana. Sa opportunity nung daghanang nangalipay, kami lipay san men ako mas may pag mabuang ko nga malipay mo kaysa di ko mabuang unya magbuol mo. Di ba? Ang kabuang ni Kristo nakaluwas nato. Si David nga nagpakabuang sa paghigugma ni Saul ug ni Jonathan, gipremyuhan sa Ginoo nga nahimong the greatest king in the world. Nawa na'y makatupong sa iyang pagkahari. Hari siya sa mata sa mga tao, hari siya sa mata sa Ginoo. Ang pagpakabuang ni Maria, nawa gyud masuko sa pagtanaw niya nga gipatay ang iyang anak, gitorture pagyug maayo. Kining maong pagpakabuang ni Maria, karon nahimo na siyang rayna sa langit ug sa yuta. Ang pagpakabuang ni San Pedro Kalungsod, nga nagpakamatay, wa gyud budagan, bisag gipadagan siya sa iyang kontra. Ayaw na mo padayon anang bunyag, likay diha kay kanaran pari akong patyon, ni aligid siya sa pari, patay siya. Karon nahimo nang giyukbuan sa tibuok kalibutan. Si Bishop Chopilo Kamumot nganlan sa to siya murag buang kay magsigig higugma ang mga kawatan, kana mga mangingilad, kana mga pobre, hastag iyang karsonis gihubo pagihatag atong manananggot kay portig na buang siyang tabang sa mga kabos. Karon daghan kay moadto sa iyang lubong magpakabuang dito. Kanang papyod-hapyod, murag mga buang, murag mga iring ba, baiid dito at to ang lubong ni Bishop Chopilo Kamumot. Nga naman, kay ang gugma manggod mga igsuon, dili masabtan sa tawhanon nga panabot. Ang tinuod nga gugma, dili gyud masabtan
Tanawa ra gud na ninyo kanang panaad sa bana ug asawa ini kasal. Kasabot mo ana, kasakit ug kalipay okay lang. Murag inaon pagsulti ba? Kapubri ug kahamugaway okay lang. Di ba? Sa sakit ug sa maayong panglawas okay lang. Pasabot moingon ang asawa ug ikaw magbisyo gyud ka ng mga babae diha nga abang-abangan, ma-AIDS gani ka, okay lang. Kaysa sakit man ug sa maayong panglawas. Kakuha mo? Pero tumanon gina nimo, nganlan ka sa imong mga kaliwat, buang man ka, nabuang ka. Pero sagdi lang, sama ni Jesus, ginganlan man sa siyag nabuang, pero kaluwasan di ay kalibutan ang iyang kabuang. Ang tinuod nga kabuang, kana yung atong pagdaog-daog o pagpahimulos sa atong isig katao. Kana bang pag-claim nato nga kita mo isakto, mo na tinuod nga kabuang aning kalibutana, kay mga buang kita. Siyunan ka ng karsada, imong parkingan sa imong sakyanan, buang ka. Di ba? Kaya kanang buang, pataka lang nagbutang siyang mga butang. Ana, siyunan ka ng imong silingan nga purting pobriha, imo pag yung hinginlan, kay kuralon lang gina nimong yuta nga ilang gipuyan. Ana, katubitang gihinginlan mis yuta nga akong gipuyan, hinaot unta no, nga ako naman sa to silang gihigugma. Kining akong manghod kani si Clito, didto pa sa ospital kay gioperahan man na sa iyang kidney, gikuha man ang iyang left kidney, didto pa sa ospital, niya ako didto sa seminaryo, wa gid mi kwarta. Galibog pag ikukon sa igasto nako sa ospital kay wa man mi kwarta. Nya human gitawagan ko sa tagiya si yuta, ang inyong balay gub-ana. Gitawagan ko mga November, mauparbay pag-celebrate ako sa akong birthday, mga November 24, inana, or 25 ba to. Ipaguba, kinahanglan ko no, December 1, wa na diha nga mong balay. Naku, unsaon man, nandiyapas ospital ang akong mangod, isa, di man na nako problema, imo man na. Nganong i-appeal man ko ni mos problema, naku, di taon madanoy, uy, kay perting lisura na mo, diri isa, imo na ng problema, di na na ako. Gamiton ko ng yuta. Hawa na mo diha. Yan ako, pahuwama lang kong 5,000 kaya akong isuhol sa muguba na. Yung isa nga, giing na doon ko nga, manghuwam na noon ka na ako. Sige, napagin na inyong balay ika-December 1, bulldozer na mo imo guba na, bakho na imo guba na. So nang kay kabuang kong pangitag, tao nga moguba in taos balay niya ang mga ginuba ato akong gibalhin dito atong balay sa akong manghod kana karon nga kaniadto dito silong nangaguba sad kay gihimo-himo sa tong murag ads baboy among gitapil-tapilan dito niya dito na minamalhin paggawas ni Clitos Hospital sa kuong pa na wa na mi balay lupig pay giruping oy kagatong ruping naputol raman ang tunga sa kong balay pero kadtog yung kuana year 2002 ana sus lupig pay nasunugan kay hastagong haligi gikuha ana pero nagpakabuang kong higugma nila ana karon ako na silang iampo nganoan tungod ato kamaon akong muhigugma bisan pa sa mga tao nga sakit kayo dawaton ug mao ni ang gugmas Ginoo agas gud iyang singot dugo na iyang luha dugo na nganuman kay mamugos gid siya nga higugmaon kuning mga hudas sa akong kinabuhi. Kamo lingi ako na imong tupad ing na mahigugma kas hudas higugma kas mga hudas gina katong nahigugma mangluhod ta